Hello, shout out mga ka-idol. Kumusta mo diha? Okay ra mo diha? Shout out. Ako nara ko rin sa akong garden mga ka-idol. Namasin. Pag-abot sa panahon nga kini akong tinanom rin mga ka-idol. Mapuslan ra. Shout out mga kaninyo mga ka-idol. Oh, nagunsa man mo diha. Ako dre patingisihan ng kundasingot ko dre. Hmm. Ora nang kinabuhi mga ka-idol. Samtang buhi pa ta kumbati, lihok, ana ang Ginoo, lihok tao kay tubangan. O mo nang nilihok ko diri. O mo nang ang Ginoo nagatabang po nako sa ko ang kusog ug panghuna-una sa matag karon ug unya, matag adlaw na gimbuhaton mga kaidol. Untay nga na yung mindset mga kaidol no. O muning kamot ta. Parehas diri sa pag-upload sa social media, consistent ta nga mag-upload og mga videos. Sa tingin nato nga nindot ang atong video o kanang patok sa mga viewers, i-post na nato mga kaidol. Basta ang importante na informative, funny, o kanang interesting videos. Dili pa kanang si tawag ani mga kanang dili pa suko sa tao ba ng mga videos. Kanang malipayon ang tao nga magtan-aw bitaw mga kaidol. Ngana ra. O kanang nakay topic tapos related sila ha kana nindot na. Basta ang importante mga kaluri mga ka-idol na kanang nay konteksto ang atong mga post ba. Nay laman o kung hiligon tag kanta-kanta, i-post na to na. Sayaw kana. O basta respetuhay lang ta mga ka-idol, respetuhay lang ta diri sa social media. Ana rang kinabuhi sa tao mga ka-idol. Lingaw-lingaw ra na is a part of our life human ana ra mga kaidol. Ano diri mga kaidol? O wala na ko lihok ka mga kaidol. Dili na mahawan siya, ana na siya mga kaidol. O kung dili na siya tamnan, dili po na siya mamunga. O kung wala kay pading kamot, wala kay abot, ana ra mga kaidol. O mo nang sa matag karon og unya na gitay mga gipangbuhat, mga plano sa kinabuhi. Nga ana ra man na samtang kita gadako, gataas atong edad nga ready rin sa kalibutan mga idol. O untay nga na ang inyong mga mindset mga lodi mga kaidol no. Maning kamot aron mabuhi o dili ingon nga masina sa uban ug unsay naabot. Ana ra mga kaidol. Kung karon wala pa nimo na naabot mga kaidol, wata kabalo sa sunod na mga adlaw, it's your turn. Mo nang i-ready mo kaugalingon mga kaidol. Kay basin ba og dili ka kakaya ka sa blessing nga moabot, may nang gipatatagan sa nimo imong loob, plastar sa para pag-abot sa blessing, ready na kay ka mga ludi mga kaidol. So, dili lang sa tama na kong video mga ludi mga kaidol no, kay siyempre kining mag-uumat ta, kining farmer ta, namin ginay goal nga matagkaroon og unya o matagigayon nga nay mahuman. Samtang gablang-vlog pug ko, mapuslan po ng panahon. Og napo ko'y ma-upload kana ra. Og palihog ko sa pag-like o pag-follow nining akong video. Og salamat sa pagtan-aw mga lodi mga kaidol. Kay kung wala tay pagpaningkamot, wala gyud tay abot mga kaludi mga kaidol. Kana ra mga kaludi mga kaidol. Hinaut na makuha og pagtulunan o kini akong padayag des kahanginan mga kaludi mga kaidol. Binisaya lang sa ta kay siyempre diri man ta sa Mindanao. God bless you sa lahat mga kaludi mga kaidol no. O bye bye, see you on my next video. Bye.